Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi kanatong tanan no, kumusta? Adlaw dai karong Miyerkules no, pizza 3 na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. O karon din no, ato ipadayon ang laing sumpay ni Sugilanon nga sinuwat ni Marites Malva Arboles. O sili pa din no, ako di ba sa huling naiduha nga nag-comment no, si Kitin Silab. Bago nga abangan na naman. Okay, salamat kayo no, Kitin Silab. Bago ni siya nga ako nga drama no, Kitin Silab. Salamat kayo sa pagminaw no, o kang initialist mo din. Wow, naana po inyo. Unsay kapalitan ni Idol Lex Pino. Ang kapalitan nino katong drama nga Ikaw, Mahal Ko Nimo nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Nga ang puli adto mao ni siyang dramahan no. PS Love You. Ug sa tanan din no nga nagsunod ang dramahan no, salamat kayo sa pagsubaybay mga ka-followers no, mga ka-listeners. O karon sa sumpay ni Sugilanon nga sinuwat ni Marites Malva Alboles, part 2 na ta no, mga ka-listeners no, part 2 na ta mga ka-followers. PS Love You. Oh, may sakyanan yun. Ni anak yun, magkita na nako. Akong parahon. Mercedes! Oh, Tinoy! Asamo! Ay, Goryo, maluoy taon ka. Pasag din na lang, Miss Bata, Goryo. Maluoy ka, uy. Ayaw migpogi nga makapalayo, mi. Maluoy kas bata. Oh, mihulong na ang sakyanan. Tinoy! Sakay! Kung ayaw na yun pagpakita pa na mo, bisan ka sa asilas. Kasi higayon nga makita ka na mo pag-usap uban sa bata. Dili na kung makatabang pa ni mo ni anang higayon na. Salamat, Tinoy. Daghang salamat. Goryo! Ay sila! Ha? Ay kisang sila ha ay. Sila sinis mga bata itong dipangitahay sila. Ay todo. Ay, ambot! Aray. Nganong ikwilyuhan man kunin mo ha? Umubuhi ko ng kube. Kung di ka gusto mag-unay tag Goryo. Nganong iakasat magkasat ha? Kung nganong mihunungan to sa ganan kaganina, dili siya magtungod. Ay akong gibara. Gano ba? Ay buhiyon ako. Ganong gibara ni mong katong basa? Ay akong kitang nawang sood kon mapapakasakay ikan dito sa unahan sa sinis kong bata. Ngayon gila. Unya. Kita kay. Ito na luwa. Di ko na pa uniaon ta sila ni. O bala to. Hanggaw pa niya. Uy. Usab yung pangwilyo na ko ha. Kalimtan ko na kung kailat na buwangan na. Kauban na. Busit ka ni Sides. Hain pa sa baingon. Patay may si Rolando hindi na. Di may mong mubalik si Mansyon kahit di na mo makita si Sides. Kami mayaya yan eh. Ngunit pasabot. Nga tibong gabi hangto na buntag may pangita ni niya. Ay, busit. Luka na ba kayo? Naba na kayo ako. Nanay may galing itabuan na. Hain pa sila manago. Ay, kung mahayang na, mas madali nga amo sila makita. Ay, magpadayon ko. Wala na kong makita tino nga misuot pagbalik sa kakahuyan. Animal, huwag kay buhato ni Sir Orlando na mo kung di na mo makita si Sides o magkapalayo na yung kini. Uy, hala. Nakatugot man ko din his bangko din his terminal sa syudad. Ay, kahayag naman di ay, uy. Ay, ni anak kita sa syudad, Piolo. Dako kining kapita. Kung pangitaon man ta sa imong amahan, muagyaw na siya kalisod una pata niya makitaan. Og dili ko sab ka nakatukutan. Kay sugod karon, magdaka na sa akong apelyido. Papason ko na ang apelyido sa imong amahan ng salbahis. Uy,
Uy, nga man na. Gigutom ka na? Saon ko man ini yun. Hawa mo ibisan ko sa kasinti mo din. Saon tamang kas pagpatutoy. Bahala na. Kinahanglang mo diskarte ko aron mabuhi mo. Hilong na ha. Adto ta dito ay. Magpabaga ta sa atong naong. Pasaylo ang gamiton taon na ka aron ta makakwarta. Manglimos una ko gamit ka. Lagi, karong ha. Kuto naman gug ka, onya watay kwarta. Manglimos lang una ta, ha. Pero ipaniguro ko niyo mapagpila ka dito. Dili man ko makahatag di mo hayahay na kinabuhi. Pero maningkamot kung mapaeskwela ti ka. Isaad ko ka na. Ay, hapon na. Hain naman ning bataa nga wa pa man mauli ning miingon mang magpalit og sardinas. Hain man day ka siya magpalit. Sa Manila nga dugay man kang nabalik. Hapon naman lang. Kung mihuwat pa ko, napas mo na gining bito ko. Ayo! Oy. Nang si Des! Ayo! Tang! Oy. Ay. Naunsa ba ni ko makapanuktok mo ra magubo ng pultahan? Nang si Des! Maupay kabungkagon na ning bahay, tiwasan man hinoon. Ayo! Nang si Des! Nang! Unsa bay ato ni mo bataa ka nga kusog man kay kang nanuktok, ha? Nang! Si Kuya Choy ba? Si Kuy Choy. Si Kuya Piulugod! Oo nga naman. Oh! Unsa may tuyo ni mo sa kong apo, ha? Gisugo na sad kas imong magguwang nga si Clover aron paadtuon sa inyo ang akong apo? O ingna nang imong maguwang ha nga wa dinis piolo. Og dili na kasugo-sugoos pagpaanhi, ha? Kay dili na ko paadtuon ang akong apo sa inyo bisag niya pa siya. Che, lakaw na. Ato na ko? Ingon bitaw ko nga lakaw na. Napaman ko isulti. Nagisugo lagi ka. Diba matod ko nga wa dinhi ang akong apo? Kibaw man ko nga wadi ni si Kuya Choy. Ah, nahibaw man day ka. Oh, kibaw. Kay kakita mo ko ni Kuya Choy dito ay. Nasa skina, kita sumbagay. Oh, unsa? Uy, kadugay ba ni mong misulti? Piolo! Tri! Isuga! Lukur ko lang naon yun! Shit! Tesa! Ha? Alag pangigog na ako. Sumbagay. Way na nga nay. Ha? Gawin ng ganay! Ginaong lagi ko ni Supag! Okay naman ang naong ni mo maigo. Kay bati ba na? Siya! Ako anugon kayo. Kita ka. Gwapo na kayo ko para igon ni mo kumo. Hindi mo magtabi, oy! Parang yan boy! Baka na! Iya eh. Tingog ang utong subidahon og naong ay. Sa? Hilas! Baka na! Bayan tayo kung maiko ni mo ang naong nga ng bukiro! Biro ka gina. Dili. Paiti kay. Sala. Kay, kasi siya ko, mapagigay ko si musikan. Limpal ka, kay. Gusto ka po natin ka? Ha? Hey. Pinisingan ka kumo ha? Yolo! Oh. Ay, patay. Sinalay. Barog na yun. Inangawa ikaw sa... Dali! Barog na yun. Barog na yun. Siwa, yan wingid ganining naong nakunigo si musikan. Inalangwa. Magtiwas na tagsumbagay kung wala ulit sinalay. Ni ara di ay kadinhi, ha? Ganina na din sa skina lang. Ganina na. Aw di ay. Hello, boy! Okay, labot. Ha! Amin ako na eh. Niya lagi ka. Oh, amin, Amin ko. Amin, bitamin, Amin, Amen, ha? Kaya kung doon ka na eh. Mag-isip tao lagi. Ima ba tao lagi? Gigilose tao. Maodeng wa ka mauli kay ni anasad ka din sa iskina, ha? Nangita na sa kagubot din, eh? Huwag ko magita gubot na eh. Kini man sila nangita gubot. Pero huwag ko musukol. Lisukol ba ko? Ha? Huwag may madayon sa pag-aaway eh. Di ba, Lungkoy? Di ba, Lungkoy? Di ba? Di ba? Sulti sinoodong ko eh. Glata ka ng piulo. Tinood ba, ha? Sige, tugaan ron. Hoy, gipangutan natin ka. Tingog ko na diha. Unsa man nabungol na mong standby din sa iskina? Sa sigig paminaw ang mga saba sa makina sa kanan? Gikulata ka ba sa akong apo, ha? Kon.
Da. Agay! Usog to da. Pugmang ka na! Ah. Agay! Agay! Dugay kay kang mutubag da. Pangutanon gani mo tingog, dili magpalingog-lingog. O sa makangisi man ka. Marika kay magtigi tas ato tana. Pauli. Ay! Pauli. Ay! Ah. Tinatagod ka na! Ano sa balay? Agay! Bugiro kayo. Unya, ang apuhan na dito'y kadlukan. Ikaw sa ba? Huwag ni may ayo eh. Kaskas mo na ako sa akong pakaon ni mo. Huwag man kinahimo ni Piolo. Giingnan kang kulataha. Ikaw ni gikulata noon. Kaya, sa man ako pagkulata nga. Mayo man kayong mga mut. Kita, bitaw ka. Bi, bayad ako, Bi. Ingon bayad ka. Ingon bitaw ko. Unya, nakakulata rin ka. Unya na ko bayad to mga kita na ko nga. Nakulatahan na ni mo sa Piolo. Dubliho pa na akong bayad ni mo kung magguba ni mo ang naong atong bugiro. Unya. Usay bot mo ipasabot, ha? Gadi ko ni mo bayran sa atong sabot. Unsam ka, uy. Dili! Laro na! Pita na yan, no. Bidag nga, no. Ngita, matigalag kag kita'y magkagubot no ng istorya, ha? Unsa? Ayay! Gibangan ka na ko? Ayay! Sama no, gigamya ka sa kumo, no? Aw, kini. Ha? Kini! Wala naman din Piolo. Kita na lang mag-unay. Painit pa man to dunggan ganina, karon maninuod ako. Imong naong na akong lubkong sa kong kumo. Unsa? Aya! Aya, bitaw. Onya lang, sunod na lang. Gawa ko sa mod. Malaway ko sa mong naong. Way sunod. Bugtong tani din, eh. Oh! Subagong ko ni mo? Ha? Dili ka maigong sa kong lulo nga kapitan din sa ato? Pinakot ka! Gusto ka? Kaya, gusto na lang. Buhay nagagundong ka, nay. Agay kamay na lagi kayo, malaksi nagagundong ka. Buhay na, nay. Sod. Buhay sa nagagundong ka, nay, kay maghuotas pultahan. Ay, grabe ha. Kibuhian nagagundong ka, pero kisikaran pagigunoy mo. Ingon ka, dili mayo ng manikad kay makagaba. O malagi kagabain ako na nga sigihan man ko ni mong Wa ka man gani gabae nga sige ka lang makakitag away sa eskina. Anay, paminaw ha. Let me explain, ay. Let me explain. Dili ko magkakita. Oh, ha, paminaw sa. Dili ko magkakita away, nay, kung dili ko nila tuyuan. Friendly ba ako? Ha? Lahi ba sa kay mo atras ko gaway? Abi pala bayot ko. Ay dili na makapabayot nimo kon mulihay ka. Nya, gukdon man ko. Di mo dagan ka. Gukod gani. Orason pa dyan ka. Ay, nagkatarungan Okay, gini nay, mo. maglusin ang ganay. Maudeng wa ka mabalik ka gisugo ti ka, ha? Unsa pag kang oras ang gisugo na akong papalit sa tindahan, wa pag yung ka mauli. Kay nakakita ka na sa diogrambol sa gawas, ha? Kanusa ka man in town? Uy, kanusa pa man taon ko di mo papahuay yung bataa ka? Kanusa pa man in town ka mabutan? Nay, nanay sa doon. Maminyo na may si Palay, Nay. Jesus, ginoo ko panabangi. Diin ka man in town gikan, uy. Ako niya. Nag-init sa sudan nga akong da. Ingon mo lang akong manghod nga dili ni mo patong si Piola sa amo. Mga ako na lang may ani din here. Di mag-gool. Hi, my loves. Oops. Ang imong kamot. Kanang kamutan na, ha? Makasasa, ginanda ko. Ay, pag nanay na ko, kay dili ti kaapo. Ay, dili palagi, pero hapit naman ko sugto ni Piolo. Dili ba, my loves? Di ay? Tarong ba? Tarong anak. Hagbay na kong nanguyap ni mo, good. Sugtan ako ba? Isaan na ako sa imong apunay nga kung maminyo nami, dili na siya maghago o pangita o kwarta. Magpuyo ra siya sa amo. Magpaabot na ko nga mauli gikan nangita o kwarta. Og unsa man ko na imong trabaho o na nang higayon na, Aber? Maulang gihapon. Pukpuk. Santissima! Ma'am, ni field of expertise na ako. Ingon pa ni Mama Sang nga mamukpok. Mga kun maminyo na si Piolo na Mayong ko. pagbuminaw Dili na sa siya mahago pa o Let's pangita o Pinoy. kwarta, nay. Kay maayo man kayo ko sa kong trabaho. Dili ba, my loves? Kaumot yun niya. Uy, bisan gipaningot. Clover, mangumot magkagsampot. Oy, unsa to? Mangumot kag. Oy, babay. Pauli na sa langog nga imong gigikanan, be. Nga imong gipuy-an.
Samtang sampot pa imong nakumot diha. Basig unsay sunod nimong kumoto bayhana ka. Ang iyan Ay na kayo na, ayaw na. Ganahan ko makupot si... Ayaw na lagi. Sige na. Gawas na. Dali na, gawas na. Ayaw ko, kuya, sa gawas na. Ano isa ko ba? Unya pa gabi mo duty sa bar. Ano lang sa ako? Dili. Kay BI ka sa akong apo. Ay. Lisura gini makapog gwapo na no? Unsaon man na nimong kagwapo kung wa kay natapos, Piolo. Ay, diskarte man importante na di na kinahanglan nga muhuman og eskwela. Kung makatapos kas pagtuon ug may diskarte ka pang baon, mas magmalampuson ka, apo. Mao nga gusto nako nga sa dili pa ko mamatay, makatapos ka gyud, Piolo. Nyag mamatay na ka na Unya, wapagyapon ko makahuman sa pag-eskwela. Ay mo bangon gyud ko kay lusion ko gihapon ang dunggan mo. Kalusi pa di ka na Asa ato pa, patyon gyud ay ko nimo, ha? Oh, bihaan sa giday ko nimo. Ay mamatay man gyud ang tao, Piolo. Na, magpapatay-patay ganay. Makapatuyang lagi ko sa kong gibati. Na, magpabadlong kog bayo. Kay wala may mulusi na ko. Unsa? Oh, mauna nga. Ayaw ang patay-patay na Kay, magkundinat ka ng kaagni mo. Unsa? Kapuya gid ining nanay ni Piolo, uy. Gamay naman ang gidunta tugkuwang. Makuha na nako ang pagkalalaki siyang apo. Pero kontrabida kay sinasidis, uy. Bi-ay kuno ko. Ngano ka ha? Bad influence de ko. Nga kugihan ako mga customer nagkagabi Miko! Hoy! Miko! Hoy! Saan, te? Ikaw ba? Duol dayon ko tawgon ka. Saan, te? Asa man ko? BI ko o dili? Ha? Saan na biyay, te? Makao na? Ay, dili, oy. Saan, day? Ikaw ba? Kaon na sa'yo nasusi mo, o. Ay, kay gutom naman kay ko. Ang atong sudan, imo maghihatod sa ila ni Kuya Piolo. Ay, sus! Para sudan. May patis man diyag mantika, o. Kana na lang sa... Gahapon, asin og mantika. Niya karon, asin sur gamay, patis og mantika. Niya ang gihatag ni Kuya Piolo, linat ang baboy. Lain na taon. Onya, kisa may nagpalit. Ikaw? Ako man di ay. Kung ay nagpalag-palag diha. Ha? Ay napagpalag. Tubagan ang akong pangutana. Ang sabi ko, BI ko o dili? Pagtanong ko tubag, ha? Ganit kay ba unsay BI? Unsa man na? BI good! Kasi yun, ano? Saman? Bad influence ba? Nadyo ko nakatunan sa una sa eskwelahan ba? Ang buti pa sabot, dili maayong ihemplo. Unsa man na himplo? Kada bang... Saman? Kapuya sad nimo, oy. Magsige pa matag-explain nimo kung mangutan na ta. Og dili na lang, anak na lang. Sige. Dili. Asa? Yan naman. Ay, kapuya sa nimo tiyoy. Magsige pa magkapangutana, bisan mitubag na ko. Unsa? Ay, may hatis, di mo bataa ka, oy. Chupa! Nay, hali na nay. Mga una tanay. Oy, sa iyo hagod nimong nagdigamo ron. Nakahikap pag itis manok? Wa nay oy, grabe sa nanay oy. Mukhaon ko daanay kay mo part-time kog pangundok karong gabi May bagong sakyan man gud si kapitan nga duha ka buok. Unya apply ko pagka konduktor sa usaya ka sakyanan. Nganong gabi magyud nga mahimo magsaadlawan lang ka? Na ba ko'y rakit sa adlawan ay. Mao nga gabi lang ko mangundoktor. O di ba? Yung bitaw ko nimo, diskarte ra ang importante, mo'y puhunan, ug di na kinalan pa nga makahumas pag-eskwela. Buhi ra gyapon tanay. Bohi lagi, pero naglisod ka. Lisod god, asa dapita. Kung makahuman kag propesyon dong, mahimong dili ka na mo trabaho adlaw o gabi Bright ka, baka mao kang mo diskarte. Gamit ka ayo na. Dili ba ganahan man kang mag-engineer ka ni adto? Mas kailag balik dong. Ako na mangitag paagi nga makabayad na sa eskwelahan.
Bahalag magkabuktot-buktot kog panarbaho basta makahuman ka lang. Makahuman lagi ko, nay. Pero, mabuktot masaga. Ay, pag di na lang. Unsa bay ako buhaton aron mo balik ka lang sa pag-eskwela, ha, apo? Sultihi ko. Unsay akong buhaton? Pag maestra, nay, aron mo balik kong eskwela. Unsa? Ay tabaghak ka mangkahang bataa ka, uy. Kano ko to pamaistrahon pamangko nimo? Unsaon man ako pag-eskwela nga wa man sa gani ko'y grado. Wala dihan, nay. Idol man ka. Ay kanahan ka man ding bataa Oo, ka, uy. Tanawa na, nay, oh. Sige, kasukos na, nay, oh. Ay, pwede lagi kunutan ng naong ni mo, nay. Unsay kunot? Ang naong ba? May duble lang kada tuig ang kunot ni mo, nay. Sige na magugag kasugugod. Ha? Mo na nga. Kuan, magkakita ko sige kaaway sa una kay... Mayroon man sila. Nga dili ko ni mo tinuod nga apo. Kay lahira ko nukog naong ni mo. Wapo ko nukuya ikaw. Unsa? Unsa? Lahusa? Ay lang. Ay, mga unla ta. Lahusa kay Santa Kuhon ti karon. Nay, buutan ko pagkaapo, nay. Dili ko gusto nga makapasakit sa balatian ni mo, nay. I love you, nay. Uy, Mga lang ta. ha? Sa marag niingon ka nga bati ko, ha? Gipamulong mo. Ay kanahan ka man di ikaw. Agay, nay. Agay. Sige na, Kudlo. Dagay na akong kwarta ba? Ay, yatay ganda naman ka. Wa pa man, good. Dagay na ko ba kay may lakaw minsan kong barkada? Sige ka laglakaw. Sige ka pangayo. Ganang ba din luling hayaw, wag kayo mo mag-school ng bataga. Kapos ko sige raghatag project mga maestra lang. Ay, baganag! Anad mo naman yung estudyante, mo koge. Kami kani adto. Layo kayo ang among baklayon. Ay, kumantay ka na. Dili, baklayon. Baklayon. Pipila pa yung kilometro. Ano lang yun ka, maka-eskwela. Kumantay ka na. Unya, nahuman dyan ka no? Wa. Tiaw mo na. Kugihan di ka pero wag yapon ka human. Pero lahi ang learning kani adto. Alwolo Learning man in English. Say bakuta. Di makapangambog manggod ko. Nga kami kani adto bisa grade 3 na. Ay may ni kami sa in English ay. Ug sa numero, kabantay ka ng numero. Di pariya sa mga batanon ka ron. Oy, Lolo. Ayaw smula magbatan-on lo, ha? Kais lang kayo magbatan-on ron tungod sa YouTube nga sigtanaw. Slang bitaw, slang. Wow! Pero sige, patanaw ang YouTube ug unsa ba na diya? Dagan sa pag nakatunan ang mga bata nga dili unta ngayang magkatunan. Sa ilang mga edad, lahi na kayo. Ilabay pa kon, dili mamonitor sa ginikanan ng ilang gitanaw. Mao nga, nakabantay sab ka. Nasuwat kita. Nakabantay ka. Mas init o gahe o ang mga bata nun. Kung makasapot sa ginikanan, mas isok pahinoon kay kanila. Hay! Ang mga kabataan karon. Kabantay ka. Jesus! BSI lo. Lolo, sige na. Kapoy ang lalis. Kapoy. Kapoy yan. Kapoy lalis. Tawag, lalis ni noon tagmaayo dire. Bala, naglaloy, basta kaya ako. Buotan ko. Iwan di ako ni mo. Simba ka. Kap. Ha? Ayaw gabi, Kap. Uy. Uy. Sama ka palang untaan ang nagpaingon din Layo pa, wala may timbayan na. O kugihang mangitag kwata. Wa magsalig sa iyang apuhan nga si Des. Bangag sa ilong. Di ko parar, may noong ko ni mo nga pobre man ano. Kung magkugi na siya. Panya kita dato ba ta? Lagi. Nga, kung saan na mong kwarta, kung dili na mong gastuhon, nga dili man na mong mabawon sa imong lubong. Way batasan. Mao ni gitawag og real talk, lo, real talk. O dili kay wa ko'y batasan, lo. Di diha, blood. Unsa? Vladimir Putin. Hilom dia. Hoy, dagunsam ka din ha? Niya ka? Unsay ato ni mo dong piolo. Nganiya ka man. Kining, nalimot makakap. Agsabot bitaw ta ato kap nga mo sideline ko ron og pagpangundoktor sa imong bagong sakinan. Ay baya. Kining mingon ba ko? Ay, siglimot-limot ya kap. Gwapo na ba ka? Wa maliwat imong apo. Unsa? Ay. Dili nyo ka mangitag bigkil ako no sa akong teritoryo, ha?
Kuptilo, kuptilo! Ay, yan naman, Kupti ko! yan naman. Kupti ko! Nga na, ay. Kupti ko! Bagong ko lang ang bugayong dako! Ay, anong kuptan naman ka? Ha? Aron di ka kabadumbag. Oh, ipasumbag ra ko nimo si mong apo, Kapitan? Ay, sagdi lang. Kausa naman. Usayo na taboy ni kauman. Aw, sige. Pero pamausa ko. Kausa na sab. Analag, sige. Yo! Kini. Sugot ka! Patas man ko. Ay na lang, lo! Ay na lang! Kay Knossos, kumahinaykan ko na! Makuyapan nyo na siya kumaigo sa kumo! Gaya lang ko kwarta, be. Kaya doon ako. Bayad kalit mo ka-trans. Sige na! Analag, sige. Kalit kay magkuha ko sa kong kwarta. Baya. Di alam mo na mo, ha? Oh. Ay, baya na kung tingin ko ay magtoong dato, pero dato ko. Oh. Sige na, lo! Alala, eh. Paspas, lo! Ano mo pag-away, ha? Oh, dali, dali! Bakit na? Uy, ngisim ka. Ha? Ngisi ka tanaw na ko? Ha? Ano di? Bawal din mo pahiyom din sa inyo? Bawal. Saban, palaga? Kung mo palago, munsa man ka. Ha? Bagon ko nimo? Mayong Sige, pagbuminaw sa bagay to. Lex Pino. O pa mas lulo nimo. Sa? Yatira? Sige! Sumburi ka lulu, ha? Ay, Awa na, oh! Lo! Ayaw, Joya! Trawa! Ayaw, isa ka, ha? Ganun nalawag ka? Si Pioloy! Si Pioloy! Ha? Atin pa, ganun niya magkajong? Ha? Gisuga ka, gisuga naman noon. Lipat ko na, nagkakaong kong saging naligas sa kundila. Kansa man gisugo kang lula sidis ni Mus Pagane? Ha? Si Kapitan, nalimot sa... Kataba mo sideline kong pangunduktor sa imong bagong sakinan ba? Aw! Mau dito, sige. Bugrahe man to ron. Bugrahe to makadiyot ang usa ka sakyanan. Kailain na sa imo drive. Kabantay ka na. Ay, no na ko ang driver. Ngayon kayo mo kundok. Kabantay ka na. Salamat, Kapitan. Lo! Usa lagi! Ay naman, lo! Unsa man? Ang kwarta ni pangayo ni mo! Nangayo ka? Banyag sa ilong kapuya ni mo, lo, eh! Ay, abaya, sige bangag silong. Mo pagdaling ko ni mo nalimot, aga! Oh, ganda! Sige, magkuha kong kwarta sa kwarto. Kaya usaw ka sige mong kwarta. Mula ka lagi mis akong barkada, lo! Ay, bulat ka. Asa ka nito mo? Maglaag lagi, lo! Maglaag. Nang anong ka mo mangayo na ko? Kamo naman din manlaag. Pagkita mo ng trabaho, na ka maglaag-laag ay. Unsa? Hoy, ayaw ka tao, ha? Unya ka lang mo angagab. At nga kas gawas. At nga ka na mo! Lo! Doon nga tagad sa mong kwarto, be. Kay malimot na ka basta. Magtakilid na ka. Di na. Tarong diskartitin. At talo lang ako magpaabot sa may grahe. Kinahanglan makapalayo na ako gikan din. Dili na ako gusto makakita pa ni mo bisan ka sa. Kalimtan natin kasingpit. Lakip ang imong pangan. Ilubong na nako sa kalimot. Oh, ay! Patay! Nanang kong! Kung kita nga to'y paing. Bago paghani ka ining sakinan. Na, nakadaswag na ka. Kanaw! Padali! Tanaw kong patay na ba? Unsa? No! Unyag, buhi pa noy. Tiwasi! Unsa? Atong tiwasan noy? Sama dahil tiwasi! Wabi tayo nakasaksi! Ako di ay! Uy! Musakti ko! di ay. Nakaligis mo! Patay! Ilom di ay! Mukong ka naman gani niya! Tingo pa gani niya! Ikaw na biro! Tanaw ka na! Tanaw mo kung unsa na hitabo di sa tubangan! Basing na doon na nag-aida diya! Sige noy. Kaya... Sekang nakaway niyo eh. O pagkani pagawas na mo. Usapay pasahiro. Bukong pag yun. Yan. Nakaligis na yun. Og. Wala. Uy. Wa man. Saan naman bilo? Noy. Wa man diri sa tubangan, Noy. Nakadagan tingali itong iro. Wa maligsi udayon kay... Kuan man. Nakabreak man din ka. Mau ba? Dili. Sakay na balik diri. O, Noy. Pero nakaligis kita na.
Tuwasan na unta na to kay. Lain kita naon, magtinga pa gid. Luoy kita naon. Mas luoy kung dugay pang mamatay. Mili ko lagi kagbalik ni. Asa man ka? Wa may iro sa ilaw. Ako mga gili. Wa man kay naligsan oy. Wa man kay maligsan kung mapadayon ka. Mamalig ti sagi. Ha? Nga naman. Kay dili to maayo nga tilimadon. Itong nga iro nga kalit na milabang. Nagpasabot nga dunay di maayo nagpaabot to sunahan. Usa? Oy. Di ka ba na yung biyahe pa ing? Uni ako. Ulisin niyo, oy! Unsaon man ako pagpanlimos kung ato ko sa mo. Kawag gawin mo niya. Mga klaro, oy. Lima na kakwarta ni mo. Bayri ko. Ayaw ko niniway hato sa kong painan, bayri ko. Ha? Oy, Sa turte. Ay, namukong raman kanoy. Mukong bitaw ka. Bitaw! Mukong Mukong ka! na yun, biyahe. Mukong na. Mga bayri ko ninyo. Butangi gyud. Wa pa gani may kwarta. Kabayad pa. Api kinakumaliksan ko kanina da. Maayo na lang ganit kay dali nga naka-break yung bus nga akong gisakyan pa ingon sa syudad. Pila pa ka oras una ko maabot sa syudad. Matog lang una ko aron. May igo kong gusto ko niya sa pagpangita ini kapuyan. Sa kailakan hinitiya din sa syudad. La, Ah, ato na ko la. uy, kasayo gud ni mong mulakaw. Asa ka man? Mangundok turog sa'yo. Wa bay may madayon kag biyahe ka biye kay nahadlok sinoy paing tungod adto nga mikalit og labang nga iro nga itom. Sige la, ato na ko. Og kuan day la, gyandama na natin kag painit. Nanay pandisal diha og initubig na termos. Tay pa. Dili na lang ka mamahaw, ha? Sa karinderya na lang unya, la. Sige la. Akin la. Ay paghago-hago ha. City pretty ka na diha ha. Ay, paghilaw mo ay! Siting Bye na. pretty. Isira na! Ay, Okay. bisag bugoy ning bataa pero magyuna-hunaon kaayo. Bugoy alang sa uban apan buutan kaayo siya nga apo alang nako. Kunia pa lang unta si Ella. Kung buhi pa lang unta siya hangtod karon. Makita unta niya kung unsa nakadako og kagwapo ang iyang anak. Ella, kunia ka pa lang unta. Nakasiguro kung natapos na gid unta sa iyang pagtuon karon si Piolo. Pasaylo ako kung wa ko makahimo sa pagpalampos sa imong anak. Apan ipaniguro ko nimo. Nga gipadako ko siya nga usa ka buotang bata o matinabangon. Yay! Paghapit ak mula pa sa usa ka oras among sabot ni Noy Paingda. Paabot at turon ako sa ilang kapitan. Skak, kabayay na paspasan ako kung mga lakang di. Yahat, pergidangat. Ni anas sa siya. Ulihay ko. Wait! Clover! Na, mura! Natapilok. Ay, sakit po! Kasakit ay! Anong katumbahon ko? Oh, yeah, Nasao ko ni mo. Wa ko madayon o katumba sa iyo ta, my love. Naons panuway. Kaduol na si mong naong sa kong naong. Pwedeng mo kiss? Clover! Ay, natiwas. Clover! Nga nang gikalitan man ko ni mong buhi. Lain kay ka. Natapilok na gani ko. Onya human. Natapilok pa sa pagugod ako. Di mo niya imo pati kong gibuhian. Grabe kay ka ba? Abi po lang kay babae kung bayaran. Ingnon lang ko ni mo nini sa pagtratar. Clover, di man sa ingon. Kuan lang. Bayaran na ba ako magabiha, pero libre na ba ako kung ikaw na mo gamit na ako? Unsa? Tanan na.
Sakit ba yung kayong akong tiil? Hilota ko ba? Huwag ako pa'y mabayad ni mo. Unsa? Ay, dali na ba? Alsahan ako og balik. Clover. Ihatod na ko sa amo. Clover kaning kuan man good. Giga! Sayo ha! Kawa ba niyo mga delikadisa, oy? Ni alam mo saan? Nasa ka diha? Hoy, Clover! Hoy, sad ka! Okay. Ten. Kung madul ka na mo, Ten, maklaro ginako kung unsa kagamay ng bukto nimo. Unsa? Si Bugto ni mo, Tin. Yapis ha? Ganyan, kani, ha? Oh, nawa, oh. Gawas ilaga mo ganin, ano, oh, nawa, oh. Sasakong pati ka? Tinuod, Ten? Makadaog ka na ko, Ten? Sige ko kaasak para sa gym. Hambugiro! Taba ka diha! Daot man gani kayo ka? Pero kusgan! Daot ako tanaw pero pulos ni maso ang akong lawas! Ay, mao ba, Ten? Sige ko no, Ten. Dali. Alsaha ko no ni si Clover kung makadaog ba ka. Ha? Sa'yo na. Dali. Ay, pagsagit doon, dire. Dili ko! Tensa! Huwag ka lang mong pangutanan ako! Sige. Dili ko! Huwag ko may umusagot ko! Ikaw tinudo! Tin! Ayaw ba? Ibutang ko ba? Kanaong lagi pero kanang tolong ginawa ni mo! Ibutang sa ko! Ibutang ko kay mabungkag unya ka potensyan! Di lagi. Kusgan lagi na siya. Ingon siya. Di batin? Di batin? Oo, bitaw. Kusgan. Kaya na ko, Clover. Dili lagi ko ni mo kaya! Nagkurog na ka o klaro kayo! Kurog ka, wala magkurog. Ten, kanay, ihatod na sa ilahatin. Aron nga, mahibaw na si Clover, nga kaya kay ni mo siya. Sige na. Ito din ka sa inyo, Clover. Dili lagi ko masagot! Dili ko ni mo ay! Si Piolo ang ako! Piolo! I love you, Piolo! Hay! Kinibayhana. Sorry, Clover. Pero dili ko easy boy. Samot na hinoon ko kalangay da. Sus! Ato na ko. Mao ba ka ni din ang akong gilakuan? Ingon man tong babae kanina nga, ani ko din yung mga tawag sakyanan. Kutom na rabak ko da. Mukhaon na lang tingali ko daan. Maiko kong inikabot ako dito sa kailan ni ang hindi ha. Mao pa ako ikaon. May kananan sa atbang ay. Mayo tingali na diha kay daghan man ang nangaon. Mulabang ko. Ay! Akong bag! Ibalik ang akong bag! Tabag! Dili mo sudan niya. Yo, kilala ko larang. Lamigin lang sabaw ako. Sabaw. Linatan lang ako. Mga makapangayo tag ko ng daghang sabaw. May noon. Gaya ko palihog din yung linat ang baka. Palihog. Gini. Wala ka naglamig. Kining... Usaragin lang ako, day. Lamat. Narisingkit, slat sa tingali na eh. Nadagdan mo ang milabang slat siya, no? Uy, mauna gine. Kop tinuyo. Ha? Kainit ba ni? Nakuso ng tuno lang ko. Asam ka? Tabangan akong babae, doy. Ha? Hoy! You know! Ambin na! Ibalik na akong bag, maluwi ka! Nahadiang ako mga importanteng mga documents! Maong ambin na! Kakusog di minagan og milabang sa atbang. Walang mahadlo ka maliksan siya. Ambin na akong bag! Hoy! Hunong! Hunong ba? Ikapoy ako, ha? Gigutom para ba ko? Kaya wakon pamahaw. Hunong ba? Di ka mahunong? Di? Ambakan, be? Amawa ni Boy. Buhay ng bag. Kung di ka gusto akong subagon. Buang ka?
Ay, kamay bahala ni niya. Dadali sa mga polis. Ha? Hain lang ako. Oh, Imo na yung bag, miss? ikaw na, Sad! Ay. Karong pagganita magkita. Ako nasab? Bakakon ka! Agay! Nga naman ka, oy! Ang bina! O kayo, nagkikugsundihan, nakasabot ka? Nakasabot ka ba? Dili na ko ni mo, Paul! Paul! Miss, nahibaw ko nga gwapo ko. Pero tao dili Paulo ang ako pangan. Ako si Piolo. Bakakon yung kami sa gunsao, no? Tang! Agay! Ay na, nakatulog ka na. Sakit ha. Sakit ha. I love you to. Bastos ka! Nakabantay ko. Patas na ta. Bastos! Che! Miss, mabalagay thank you. Grabe ha. Miss! Ha? Iyay. Agay, ang ako kilid. Masakit. Bukason ako akong jacket. Duko! Hello! Ay! Duko! Ay, salamat taon nga. Duko! Noy. May samat. May ginugapan ka, do! Noy. Do! Tabangi ko ninyo! Dado na sa hospital, Piolo! Tabang! Mayo na lang ka, di kinakakita na kong taksi. Pagtalikod ako niya. Hawag nakasakay ko. Ano nasundan pa man ko dito ng dapita? Kiyon sa man yung pagkasayod. Papiolo-piolo pa. Bisag unsaon pa ni mo pagpamakak. Nakailakay ko ni mo, Paul. Ikaw ang hinungdan nga nung nagpalayo ko. Pero nga pa nasundan ng gihapon ko ni mo. Noy, layo pa ba ta sa kong gihata nga address ni mo? Ginoo, maluoy ka. Nahibaw ko nga dili ko hinimba. Pero nasayod ka usap ko nun sa kadako ang akong pagsalig ni mo. Maluoy ka. Luwas sa intahon gikan sa tino nga kamatayon ang akong apo. Maluoy ka, Ginoo. Nay. Oh, Nay. Piolo. Nay, ang ako samad, Nay. Napiit din mo. Hala, sorry. Nalipay lang ko kay nahigmata ka na. Nindot na tatong akong kato ganina, Nay. Nagdamko ko atong babae nga akong giluwas. Maunang nadunggaban ka kay nagpakahiro na sad ka. Mauna. Nainom dumi, Nay. Di ako sa ospital. Ay. Nga ako'y samad. Ay. Kunya, luniton na ako mo. Sorry dong. Ikaw manggod. Ano ba yung mangita, mangyog kag sakit sa lawas, oy? Dili ba mahimog magpuyo ka lang sa suok o magpakahilom ka lang? Kung wa pa na ako tabangi ang akong babae, Nay. Magpista unta karon ng mga snatcher. Kidaghan magina sila. Tinapangirap ng mga hanggaw. Nang manganad na sila kung dili masumpo o kuwa'y magpakabana. Nga no man, superhero ka nga magpakabana ka man? Dili, Nay. Concerned citizen. Paghilom, oy. Unyahain naman ron ang babae nga imong gitabangan. Wa! Nagpakita ba siya ni mo din? Wa! Unya ang bayro nun din is ospital. May ikabayad ba ta? Wa! Sige na lang, Nay. Gobyerno man eh. Makapangayo man tagtabang sa ilang charity. Ay, mauna diha, mauna. Ako na sa'y mulakaw ini ron sa pagpanghangyo. Bit-bit ang mga papil-papil diha. Dong nahibaw ka na nga tiguang nako, ha? Ya ikaw magsige na gihapon kag pabadlong. Dili ka na bagid muhunong og pabadlong nako, Piolo. Kano sa man din ko nimo papahawayon sa konsumisyon nimo, ha? Maayo ang tagwali mahitabong dautan nimo.
Unya sama ini ron, nadunggaban ka. Unya unsa man, nahaso lang gihapon ko. Unya. Nay, gusto na, nay. Kita ka. Ay. Di pa na nauna kasauban nga ni Adin ni O. Mauaw ta, nay. Mauwaw man day kanya, magsige kag pabadlong nako. Inigawas ni mo din sa ospital, balik na sa diya ha. Pangita na sa diyag samok ha. Sa sunod, dili na ka madunggaban do. Mapusil na nasad ka. Ay, simba ko lang itahon, Ginoo. Ay. Love you, nay. Kilom dia, oy. Ngisi ka lang. Kinsa ka tumbayana, no? Ano kun? Wala ko makapangutan na sa iyangan. Gi, sukat mong gudayin ko niyag sagpa. Unsa? Sagpa ko eh. Ay, tabaghak, gisagpa ka di ay sa babae. Ay, kinsa man ang babayhana ba kay ako na sagpaon? Ay, mga ganay problema na kay wagi ko makailan niya. Sus, ano ko na eh. Gwapa kay siya, nay. Feeling ako. Bagay bing duha. Asa man ka nako tapok kuning sinilhig na akong mga dahon. Mahimo ra ba kang dinhilang sa may punuan unya? Ako lang dauban. Aron wa kayo lamok. Sayo pa pero daghan na kayo lamok dinhi. Okay ra ba ka manaob no nga? Daghan na pagsilingan dinhi. Tingali unya kasuhan sila og moreklamo. Dili parehas dito sa probinsya nga. Bisan pag magpaaso kapag maayo, wa gyud moreklamo. Kay lagyo ang mga bahay dito. Dinhi na lang gini oy. Mga dahon na sa bitaw ni sagad. Okay ra lagi ni kun mo aso. Mayo na lang gani kay nagdada ko og pusporodaan gikan sa kusina. Misi ka na. Dili lang ako biyaan. Ubay-ubay ra baning sagpot og layang dahon ako na silipin sa studio. Lo! Ni arabe ka din sa kusina, lo? Kaseksi og sampot. Lo, isa ba igisigihan na mong lantaw diya sa ubos, lo, ha? Ay, samok. Kinsa ganina? Oh, wow. WOW. Yes. May siksing babae sa tugaran. Na, tugaran na to sa luyong bahay ng kusina. Kinsa man, lo? Ambot. Sambot. Wa ka makilana. Kunyang anong niya man din ni sa ato. Nalilhig pa des, lo, yo. Wa ko makaila. Wa ka makaila o nalimot sab ka. Ha? Ay, nako. Balag malimot ka na lang nila, lo. Tanan, lo. Balag malimot ka nila, tanan. Basta ako, di na ko na mo kalimtan, lo. Iwa para ba ni mo mabalhin ako ang imong katigayunan. Ha? Ha? Di kayo wa. Ha? Nabalhin na din mo, lo? Oh. Ang akong yuta. Kini mong yuta, lo? Yes! Dili. Ha? Asa man din nga yuta? Kadtong sa simenteryo. Unsa? Ungot sa iro. Saba ka na, lo, eh. Traang komedya. Wa ko magkumidyay. Silba kuta. Ako na itong ginganlagi mo ang yuta niya ko sa simenteryo. Ano na ikamatay na ko, wala yung problema. May kapahilunaan ka na na ko. Kanto naman o imong gihatag na ko, lo. Kining bayog yuta ni mo dinhi sa syudad, maoy siguro alo. Kay mahal na kayong yuta dinhi. Takot-ako bining yuta ni mo dinhi. May pabangan pa ka sa sikbit. Parilay nakauwang sa tong bayog sa imong gipabangan. Kining imong ingana ko, lo. Gano'n man. Aron kun mauwa na ka, wa na ko'y problema. Gano'n man. May yuta naman ko. Ug may bahay na ko. Ug may mga paabangan pa yun. Gano'n man. Kaya apo mong ko ni mo. Nag-inusarang apo. Gano'n man. Uya, di mo, oy. Ngano sige ngano man, ha? Kaya ako'y bugtong manunod ining tanan imong kabilin. Diyan siya man yung magsiguro. Di ka makasure. Lo, pagtarong, lo, hab. Kung sugton ko ang babae, ganyan sa silong na nilihig. Ganyan, ay, mabugparol, nindit parol. Pakaslan ko gidahin siya. Ug ibalhin ko dayon niya, ganan. Unsa? Ila ko na, Apoli. Sige na, ibug ko ng iyang paa. Mamults kayo.
Kasoy. Sharog may lamok pang muduol. Dagutan pa din akong usa katapok, pi. Ay! Bastos! Kisa kang nihapak sa akong sampot, ha? Ikaw, kinsam sa ka? Amo ka bang bagong katabang? Unsa? Wow, ganahan ko nimo. Apo ko sa kong lolo nga tag-iya ining dakong bahay. O ring dakong hawan nga imong gisilhigan. Daghan mi kwarta, day. Makabuhi kay ko nimo bisag dili patam narbaho. Kay may income sa among mga paabangan ni lolo. Karon, uyab na ta ha. Adto na ka sa kong kwarto, higda, sugod unya. Unsa? Oo, pero lain pa yato. Kanindot dibog mga mata. Murag kanunay nagpangamay na ako. O gag imong ilong. Kataliw-tiw. Pero ang pinakaninot nga parte sa imong naong, mao ang imong ngapil. Kanindot siyang porma. Bagay kay na sa akuha. Excuse lang sa ha? Kinsa to ka? Ako na ituod si Putin. Letter P na sad. Ay, dili ba yung kuhunungan ining mga pangan nga nagsugod sa letter P? Ikaw na ang apo ni Tio Shano? Ha? Tiyo? Nagtiyo ka sang lolo? Oh. Og ako si Denise. Giahak na. Subo pasabot. Kaliwat ta, ha? Dili. Sood lang nga managhigala ka ni ato sila si Anhing Tiya og ang imong apuhan. Kapitan del Barrio sa banga kong tiya ka ni adto. Og magkita ko no sila kanunay kung may mga meeting o seminar din sa syudad. Hangtod nga nagkasuod sila. Uy, kurata na ko eh. Abi na kong kaliwat ta. May chance pa rin gihapon. Ay. Wa juga klaro lo eh. Lo! Wa juga klaro! Kailam lay kaniya! Nga no? Ingon anak gina si Lolo, lintano na kayo, God. Usahay gani, malimot na siya nako. Kaya bang paingon na gitaon sa ango-ango. Inig ango-ango na gani na niya, gamay na lang yung kuwang. Upahuway na. Mao nga, maako na unya ning tanan. Denise to, no? Denise, may uyab na ka? Wa. Og wa sa ko'y planong manguyab. Og labaw nang wa ko'y planong mo dawat og manguyab na ko karon. Pak! Basin pa din mo usab imong unahon na kon mag-uban ta kanunay. Kibaw na ka. Gwapo gud ko. Ha? Buutan. Ug bisan dili ka pa mangutana. Kugihan ko. Mao ba? Oo. Mayo hinuon. Swerte di ay si lolo nimo. Wa siya makonsumisyon nimo. Aw, oo, uy. Mauman gani nga iya kong paboritong apo. Mao ba? Oo. Kung ada dali na may bisita niya. Nahinong daw man na ika nga na bisita? Sus, ikaw gid lo. Lo, ikaw na lang lo. Ikaw mo ginaadya. Manawag ka man ka na ako, oy. Nogo ka. Kogihan gid ay katinuod sa. Oo, oy. May nalang gani kipag ato na ko sa inyo. May nakasulti na ko nga. Ni adik ka din sa ospital kay nadunggaban ka. Nabalang ka ba kay ko nimo? Nakahilak ba ko popcorn ay? Ay, wow. Sa mata na din namugawas ang popcorn ron. Di ba nga sa mais man na? Ay, si nanay ba? Espresyon naman good nas mga batanon karon nga parehas na ako good. Ang sanay sa una ninyo, nay. Aw, si Kwate. Komedyante kay si Lola ni mo, Piolo. Magikinaganahan kay ko ni mo. Ya ko magpaliwat man lang gani ko. Diya yun ni mo. Kaganahan kay ka sa inyong pamilya. Nindot kay mo kaliwat ba? Himo niya tayo gawas ni mo, ha? Ay, sikon ba kahati ka, Clover, no? Ay? Kita yung kang may samad ng kilid sa hawak sa kong apo, imong ginagakson. Ay, hala tuod di ay no, wala nakalimot ko. Sige, ako na lang paubsan gamay ang akong pagakos. Gana, Pielo, ginana ka?
ipabalik lang sa hawak, Nay. Ay, kanahan yun lagi ng bayhana lagi. Kuhaan ako ng imong kamot, be. Ganina, pag yung kang nagsigig gakos akong apo da. Pahimos naman ang imo. Kuhaan na ba? Kuhaan na. Si nanay, bayaoy daw, kaayo. Nay, ulit na lang sa inyo, kao. Ako nalay bilin din Ako'y bantay sa umaabot na kong kalibin. Uy, ginoo ko. Ala. Ay, makapanguros. Yung kukun ikay akong kaatubang perme. Madyos nun kong pinakalit ni mo, day. Oh, ato ba na lang ta si Ginay? Ato na lang puyo sa akong igsuon sa inyo. Oh, unsa? Kung ato na may puyo sa inyo, Nay, mas makatipid pa to. Di ba? Kay mausa naman ang atong kaon. Dili na ako maghatod-hatod sa inyo o pagkaon. Unya, may makabantay na sab sa akong manghod. Dili na unya siya magsigi og laag makadlawon kung makatuhog na ko. Ako na biyay bantayan, ana. Unya, dayon diglaang. Oy. Unsa ko, yaya? Aw, dili. Lola. Lula. Oh, dili pa ka, anak. Dili na ka man labada sa gawas. Kay tiguang na paya ka. Ang amo na lang unya mga sinina ang imong panlabhan. O sige, ato na ko. Oh, abi ko bag ikaw ang mubantay din eh. Ugma na lang. Mupauli sa ko. Manghipos na kung daan sa ko mga sinina. Aron nga makabalhin namin sa inyo. O di ba na? Uy, ginoo ko. Intaon pagpuhyo, intaon clover, oy. Imbis si Piolo rin ni as ospital, basig maduha na o niya ming ma-admit din he. Oo nga naman ay. Takihon kus konsumisyon ni mo. Ay, kay nga naman ay. Ay, bebe. Ikaw harag ko dito og tubig, be. Ay. Bebe. May tubig man sa lamisa ni Piolo, oh. Kana na lang itong kuha. Dili. Gusto ko katong bugnaw. Unya, adto ni mo paliton sa layo. Ay, ano sa layo, ma? Aron dugay kang mabalik din he. Sige, unsa man, natural or mineral? Natural. Ay, isunog baso o dili? Hala, sige, kumkumang tubig. Kumkuma, bayagyod ha, kumkuma, bayagyod. Sige na, lakaw na kayo na uganan ni tutunlan ko ni mo. Sige na, biya na. Okay. Uy, Santisima. Hoy, Piolo, hayaw biyagid in taon anang klasihas babae, ha? Mamatay kung sayo atong bayhana. Buutan man si Clover, la. Utan si bug mata. Lagi. Oy, ganong may balik ka man, ha? Ay, nalimuti ko pangutana. Sa unsa man? Kung akong kumkuman ang tubig ba, asa man kumanghunaw, kay mahugaw niyo. Unsa? Paghinay lang. Dali. Hinay lang, ha? Okay na ko. Dili na sakit. Ipagawas na gani ko sa doktor, Nay. Kay okay na ko. Kumuton ko na nako, be, kung dili na bagid sakit, be. Ayaw lang pod. Aw. Huwag magani, mahimo nagi ko mo trabaho. Oy, dili, ha? Labas pa ng samad ni mo. Nay, nanay, pila ka adlaw ta nga, way kita. Ayaw kaguol, ana. Kaya pabayat na ako. Kaya bitaw. Kisa may nagingon ni mga dili. Mura bayag kag si Gabriela silang ana, oy. Saba diha, oy. Pero wala magpasabot, Nay, nga tugutan te ka, nga ikaw ang manginabuhi na itong duha. Milabay ng mga adlaw nga imo ang tanan. Busa, ako nasab karon, Nay. Ay, nakasabot man ko, ana, apo. Pero magtinabangay ta. Dili sa kumakatugot nga madaot ka na hinuon kung pugso ni mo sa pagtrabaho. Ay, sus, pila raman ang pagpanapak og mga ligid ba? Dili mo nabugat nga trabaho. Basta. Dili ko musugot. Mupahuway lang una ka din hisabay. Kang laaya. Pila ka adlaw naman ko nga ni Adres pa eh. Mura man kong baldado ini. Wa man kumaanad ini nga magpundo din eh. Bahala na. Samtang wa pa si nanay, mulakaw ko. At doon ako si kapitan sa ila. Ingnon ako nga, mahimon ako nga mangundok og balik. Salamat, Ginoo. Sa tabang sa kapitan. Makahimo na ko pagsud og pagtudlo sa usa ka public school. Sa high school ining dapit karong abli sa klase.
God, thank you, kit kaayo. Balitaan ako si Kapitana. O magpasalamat sa kunya sa iyang pagtabang nako. Dili sad mahimo nga magdugay pasad ko sa ilang bahay. Muabang lang unya ko ining usa sa ilang mga paabangan kun makasugod na unya ko sa pagtudlo. Kadit lang, miss. Oh, ikaw? Ni anasad ka? Ayaw sa ipa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning bag-ong sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Peace, love you. Kung palihog na ko og subscribe sa akong YouTube channel. Kung daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.